Nagisgot kita karon mahitungod sa growing through trials. Nganong makasinati man gyud ta og pagsulay? Nganong ang tanang anak sa Ginoo makasinati man gyud og pagsulay? Maka-experience man gyud og mga trials sa kinabuhi. Nganong ang tao dili man pwede nga dili maka-experience, dili sulayon, kinabuhi siya nga malinawon, hayahay, walay problema, walay gihuna-huna, walay pagsulay. Nganong ang tanan maka-experience man gyud? Nganong wala man gi-exempted? Igsuon, tungod kay nagpuyo kita ining kalibutan nga makasasala. Atong nakita kung unsay naa sa kalibutan, labi na karon. Atong makita nga daghan na kay nga dili maayo nga naa sa kalibutan. Nga angay i-correct, pero wala kini gi-correct sa katawhan. Igsuon, magpagamit kita sa atong kaugalingon aron pag-correct ning anaa sa kalibutan karon. Ug pinaagi sa kalibutan nga makasasala, ang mga tawo tintalon, laylohon aron ang mga tawo sa makasala tungod kay ang demonyo pero may magtintal, pero may maghunghong nimo nga okay ra na imong buhaton, maayo ra na, dili na makadaot nimo. Tintalon ka, laylohon ka. Ang demonyo mangita og paagi aron matintal ka. Umungan ka sa demonyo, kuanan nimong nahuna nga okay ra na, dili ka makasalaana tungod kay walay gatan-aw nimo, walay taong nakakita nimo. Pero igsuon atong hinumduman nga ang Ginoo nga atua sa langit, ang Ginoo nga anaa sa langit, nagtan-aw kanato, nakita kanato. Ingon si Lord sa unang Pedro 4 bersikulo 12, nag-ingon diri, mga minahal kong igsuon, ayaw kamo kahibulong sa mga mapait nga pagsulay nga inyong giantos, ayaw kini isipa nga talagsaong butang nga nahitabo kaninyo. Igsuon, dili kita angay mahibulong kung maka-experience kita sa mga pagsulay sa atong kinabuhi, sa mga pag-antos na kita nag-alagad sa Ginoo. Dili kita angay mahibulong kung sulayon kita, dili kita angay mahibulong kung aduna kitay mga trials, mga consequences sa atong pagkinabuhi isip mga anak sa Ginoo. Kay nag-ingon siya diri nga dili nato isipon nga talagsaong butang ang pagsulay nga aniya nga atong ma-experience tungod kay naa kita niining makasasala nga kalibutan. Atong nakita ang kalibutan karon nga bati na kayo, daghan na kay nausab nga dili dapat buhaton isip anak sa Ginoo, pero gibuhat sa tao, gipakita sa tao nga dili sala bisag sala sa mata sa Ginoo, gipaka-okay sa tao bisag dili okay sa Ginoo. Mao kanay dagko nga mga sala sa kalibutan. Igsoon atong hinumduman ug ato kining isipon nga kini nga mga pagsulay, mga talagsaong butang nga mao'y magtudlo kanato sa paglig-on sa atong pagtuo sa Ginoo. Igsoon nag-ingon diri sa unang Pedro 4 bersikulo 13, paglipay hinuon nga nakaambit kamo sa pag-antos ni Kristo aron magmalipayon kamo inig padayag na sa iyang himaya. Igsuon maglipay kita, dili ay kita angay nga maguol kung maka-experience kita og kasakit, maka-experience kita og mga persecution, mga dili maayo nga atong masinati, sa mga word nga nakapahilak kanato, sa mga na-experience nato nga kasakit, mga kaguol, mga dili maayo nga nahitabo sa atong kinabuhi, nga mo'y nakapahilak kanato. Igsoon atong ihilak ngadto sa Ginoo o atong isugid kaniya ang tanan. Ang tanan maguol, ang tanan mohilak kung maka-experience og kasakit. Apan igsoon atong ihilak ang atong kasakit ngadto sa Ginoo. Tungod kay pinaagi ni ana makita sa Ginoo nga bisan ang imong kaguol wala nakatandog, bisan naka-experience ka og kaguol, bisan naka-experience ka og makasakit, pero wala kay nakatandog sa imong pagtuo sa Ginoo. Igsoon ayaw ipa-retain ang imong mga problema. Ayaw ipa-retain ang imong kasakit sa imong kasing-kasing ug sa imong nahuna. Tungod kay ang problema, ang kasakit, ang pagsulay, kung imo kining i-retain sa imong kasing-kasing ug sa imong nahuna, igsoon
bisan unsa kagaan sa imong problema mubugat kini. Sulay igsuon nga magbitbit kag usa ka butang bisag unsa ka nakagaan igsuon sa kadugay mubugat na. Tungod kay ang layon, laylayon ka, ingon ana usab ang problema igsuon nga kung unsa ang mga problema nga naa kanimo karon, ihilak ngadto sa Ginoo. Isugid ngadto sa Ginoo. Tungod kay ang Ginoo nasayod siya daan sa imong problema. Naghulat lamang siya igsuon nga modangop kaniya. Naghulat siya igsuon nga mohilak ka ngadto kaniya. Ang gusto ni Lord moduol kaniya. Igsuon ang rason nga maglipay ta kung nakaambit kita og kasakit, mga trials sa atong kinabuhi, tungod kay nakaambit kita sa na-experience sa katawhan sa Ginoo kaniadto. Ug labaw sa tanan nakaambit kita sa kasakit nga gibati ni Kristo. Tungod kay kung nakaambit kita og kasakit karon, nakaambit usab kita sa himaya sa Ginoo. Tungod kay nag-ingon diri sa unang Pedro 4:14. Nag-ingon diri, bulahan kamo kung gipakaulawan kamo tungod sa inyong pagsunod kang Kristo, kay kini nagpasabot lamang nga ang mahimayaong espiritu, ang espiritu sa Dios anaa kaninyo. Igsuon, bulahan ka, bulahan ta kung ang tanang matang sa pagsulay, kung ang tanang kasakit atong na-experience. Bulahan ka igsuon kung nakatry ka nga gipakaulawan ka tungod sa pagsunod sa Ginoo, tungod sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo, tungod sa pag-alagad sa Ginoo. Tungod kay mao ka na ebidensya igsuon nga ang espiritu sa Ginoo anaa kanimo. Tungod kay ang demonyo mangita og paagi aron sulayan ka. Kung mubarog pagayod ka nga lig-on nga naa sa Ginoo. Apan igsuon kung mubarog ka nga lig-on, apan kung igsuon makita sa Ginoo nga lig-on gyud ang imong pagtuo ngadto kaniya, bulahan ka igsuon. Tungod kay ang gahom sa Ginoo magpabilin gayud diha kanimo hangtod sa kangturan. Igsuon nag-ingon sa unang Pedro 5 versikulo 7, itugyan kaniya ang tanan ninyong kabalaka kay siya nag-atiman kaninyo. Igsuon kung unsa man ang imong kabalaka karon, kung unsa man ang imong problema karon, kung unsa man ang imong na-experience karon nga dili maayo, kung unsa man ang nahitabo sa imong kinabuhi karon, igsoon itugyan sa Ginoo ang tanan. Tungod kay ang Ginoo mao gyud mag-atiman kanimo ug dili gayud kita niya talikdan. Ug nag-ingon siya sa unang Pedro 5 versikulo 9, lig-una ang inyong pagtuo ug sukli siya, kay nasayod kamo nga ang inyong isig ka magtutuo sa tibuok kalibutan gisulayan usab sa samang paagi. Igsuon, dili lang ikaw ang naka-experience og kasakit karon. Dili lang ikaw ang nakasinati og dili maayo. Dili lang ikaw ang nakasinati og mga pagsulay. Dili lang kita ang naka-experience og dili maayo, dili lang kita ang naka-experience og mga pagsulay, dili lang kita ang naka-experience og mga butang nga nakapasakit kanato, nakapahilak kanato. Igsuon, daghang tao ang nakasinati niini. Ang atong isig ka magtutuo, nakasinati usab og kaluyahon, nakasinati usab og mga trials, mga pagsulay sa kinabuhi, mga persecution sa kinabuhi, mga pagdaot, apan igsuon, barog og lig-una ang imong kaugalingon. Tungod kay ang saad ni Lord, nag-ingon siya nga dili kaangay mabalaka, tungod kay ang Ginoo mag-atiman gayud kanunay kanato. Busa igsuon atong suklan ang buhat sa demonyo ug atong lig-unon ang atong pagtuo sa Ginoo ug pinaagi ni ana atong mapildi ang buhat sa demonyo. God bless sa tanan. Jesus loves us.